Kumbate. Oh, dakpan oy. Yeah. Dako ay. Rara. Tiki. Sige magin. Dako tiki ay. Yay. Ano ba? Tiki Maria. Gitu ko dahil. Oh, nanapod. Oh. Yeah. Uy. Ah, ko ano? Mi ana pantuwa yo. Geng. Mo tunok na yawas no. Ha? Oh, tunok. Patis ko mo. Ade, oy masira. Simpan ng kalyo. Okay. Geng. Labar ang isda.